Dear Saint Joseph, build me a home made out of love and faith, not of stones, with rooms for Jesus and Mary to stay. For if I keep them near me, then I will never go astray. Zealous defender of Christ. Sa dihang nakahibalo si San Jose nga iyang asawa nagmabdos, si San Jose naguna-una nga iyang biyaan si Maria sa hilom. Apan tungod sa anghel gipahibaw si San Jose nga si Maria nagmabdos sa lalang sa Espiritu Santo. Ug tungod niini iyang gidawat nga siya mahimong amahan, o iyang gidawat si Maria ug ang anak ni Maria isipon nga iyang anak. Sa dihang nadawat na niya nga siya mahimong amahan sa Mesiya, iyang gipakita ang iyang amahanong gugma. Gidpensaan niya ang bata, ang iyang anak, si Jesus, sa tanang hulga o kadaot nga may tabo sa bata. Nagsakripisyo siya para sa kaayuhan sa iyang anak nga si Jesus. Ang buhat sa amahan dili matapos hangtod nga ang iyang mga anak sipti na sa balay. Si San Jose dili gayud mubiya nimo o nato. Ang ato lang mao ang pagtugyan sa atong kagalingon. Diha kang San Jose nga way pagduha-duha. Matod pa ni Blessed William Joseph Caminadi, ang atong destinasyon naa sa mga kamot ni Jose nga ama-ama ni Jesus ug ang pangulo sa Holy Family, ang Sagrada Pamilya. Nga diha sa iyang kaluoy kita gidawat isip iyang mga anak ug nagtugot kanato mosangpit kaniyang amahan. Wa tay angay kahadlukan kung si San Jose anaa kanato sa atong kiliran. Isip amahan og modelyo, si San Jose magtudlo nimo unsaon sa pagprotect nga madasigon ni Kristo. Kung tinun-an kani Kristo naa ang tanang mga pagdaot, mga pagsaway, mga pag-antos, mao gikinahanglan nato sa kanunay ang panabang ni San Jose. Paningkamuti kanunay ang pagprotektar ang ngalan ni Jesus sa tanang mga pagpasipala. Ang buto sa bot, ang pagpasipala sa simbahan, kita mo protektar ni ini. Kaya ato ning katungdanan isip mga Katoliko, kay daghang nagdaot sa atong simbahan, og ato ning protektahan, og mga ita og panabang ni Senyor San Jose. Senyor San Jose, igampo mo kami. Litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us.
Holy Trinity, one God. have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. noble offspring of David, Pray for us. light of patriarchs, Pray for us. spouse of the Mother of God, Pray for us. chaste guardian of the Virgin, Pray for us. foster father of the Son of God, Pray for us. zealous defender of Christ, Pray for us. head of the Holy Family, Pray for us. Joseph most just, Pray for us. Joseph most chaste, Pray for us. Joseph most prudent, Pray for us. Joseph most courageous, Pray for us. Joseph most obedient, Pray for us. Joseph most faithful, Pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of domestic life, Pray for us. guardian of virgins, Pray for us. pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of the dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us. He has made him Lord of his household. And prince over all his possessions. Let us pray. O God, who in your loving providence chose blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercessor in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who live and reign forever and ever. Amen.